Patay, mingaw juga ayo, agoy. Biktima gini bakaharot. Aku jadi bau bakaharot. Usus kemingaw itaw ra ba, agoy. Ha, ato. No. Ada kuap kah? Ayo dagan mak. Agoy. Kan nih. Dako ni galinon. Agoy, sus may gawar pa wa kita. Agoy, sus. Ay, cek. Behave. Agoy. Ha, kuya kas mo ka. Agay, capek jadi stain. Kani. Mahal ini dako yun. Teka kwarta yung dako ani agoy. Pakagulit ko ani kitong nanampiling ba. Kwarta yun ani. Maulag di ang amutang ganing silingin lagi kantong kakawatan. Ako'y kitripingan mo siguro na kong baka. Nga ako ra baling inigbaligya ra ba? Natan ako ra. Nawa, ang pisik. Iguit gunita na ang pisik. Ako, na rin na utang plano ay. Be, naugod. Ikabi. Kwarta na malabon. Mahalin magining makaharbahan. Hoy! Ikaw, ha? Ikaw ba nigarap sila? Ay, ikaw pa kuyawi. Ang dito ka pa kuyawan. Ano yung nagikupta ng pisa sa kumbaka, ha? Nagikuptan di ay. Sinana akong kuptan na yung ng pisiya di ay. Oh, kaya tayo mo nang gusto mo pataputag plano kagay mo nang gawaton. Kawat, ang baka mo yung gida. Ang pisi ra kong gikuptan pero ang baka mo sunod na nako. Sana ang imo ang birahon ni inigbira nimo ang baka mo sunod jud kay komisyon sunod ba? Hala oy. Bugo man kangatan iya. Bugo si kawatan. Usa ka nimo pagkawat mo wala hikot ang baka di na hikot pero imong groyon. Mao gani nga ang hikot akong kawaton para ang baka mo sunod pero ang baka wa gyud ko nakawata. Ikaw ba kamo mga inaana ba nga nay mga hayop? Lukop lang mo pa masangil sa mangawat. Magaling kang kupal ay sa mga pagminana oy. Masangil ba nang inana kay tanawa o. Ay di sa agud nga pisi akong gikuptan. Pero igana o mukuyog man ang baka. Mukuyog man ang baka. Nagplano jud kawatan mo. Ayaw lagi. Ang pinapisi, ari ng pisi. Dili gini kawat pisi rin akong gida. Di ka ambil lagi ng pisi. Ano man? Kag kumuha mo ra ng guwa. Ay pisi lagi. Baka mo ra lagi ng guwa lagi madar. Nya. Unsa man? Bukaon kag baka? Gusto kag baka? Kalami ang karne ng baka uroy. Ah, hala. Oh, tara. Kain baka. Kuha na.